For today's video mga kapobre, mga ligo, me! For today's video mga kapobre. Inom may ginaw tubig nga bugno kay sa tanan. Okay, dan jud mig tubig dito gyud. Yeah. O karon padulong nami sa awasan diri dapit sa amuang lugar mga kapobre, diri ninyo makita ang pinakanindot nga sapa-sapa. Bitaw inawas, bitaw niya siya sa swimming. Mao na gitawag siya og awasan. Syempre kauban nato tong gitarist, no? Dahil silang inday mo apas mi kay naguna man sila, excited naman sila maligo. Pero ang tumo nga naguna sila para makauna sila glungag sa saging. O diri dapita mga kapobre, pwede po mo dapita maligo dire. Ang kini nga swimming pool ang ubos ana, mao na ni among atuan karon diri mi kay wala entrance diri dapita. Para man gihapon kayo ang suba diri oo. Dili siya suba ha, awasan na siya diri dapita. Then syempre pagabot ni mi namo diri kana na may naligo, ang uban nakamulo og timpla sa kinilaw, naglungag og saging. Nagsuba og isda, ang uban po nakauna nag-date na. Sana all like kadit, syempre naluto naman tong saging. Dado na to na dito sa tunga-tunga tong tubig para mas ma-feel jud nato ang kaligo karong adlaw. Nga naatay balon, di ba? Pinakanindot nga balon maligo karong adlaw mga kapobre. Ang saging og walay saging bulanghoy. Pero kay saging may na ang bulanghoy ting-init magud. Ngitaon kay balanghoy karong mga panahon na mga kapobre. Ang madadali diri karon saging syempre kauban ang barkada. Nindot man po dahil kay mga kapobre bisan sa imong kabisi na apo kay time nga mulakwat siya ba? Di man ni siya lakwat. Kanang nakay time to relax sa imong mga kauban sa trabaho nya imong kaugalingon kay dili po sa panahon nga magsige lang po tag trabaho usahay mula ko ta panagsa basta na ay tsansa o di kay og sila good life is precious yes sana all mga unta og syempre basta na saging di na nato malimtan atong special nga kinilaw nga si Manoy nagugatimpla na syempre parisa na to nagsaging nilungag og sinubang isda kauban dayon magtapok-tapok magkaon-kaon gana kay kaon mga kapobre basta daghan kaayo nya pagkasinabot bitaw gid sa tanan kina dili oy na dili manggod itarong diri mo sugod sa babaw sana all ana la kana dai nya kansi mi diri kay wala mi ani sana all like a date. O sa dihang na amin nakita mga kapobre, lay na siya na mga part. Naaman po rin, sirina, ning suba, abi na kong sirina, sukoy man eh. Grabe ka labas kinilaw. Ginabang. Mayam di ka mo timpla na eh. Ha? Sinagmaan. Ay, ang sama no? Magi na siya, kusog kayo mo, kuan. Nagkontra. Arnat na eh. Arnat. Dansa. Ay, si Manoy, ay, magkaw manok dito. Maulaw pa, pagkuha na ko ito. Kanihapon na dahil eh. Pagkaulaw lang, nangaon og dili lahang balon. Mga baga, si kinaw. Ay, ano ko, ano ba kay, maulaw ta nila niya. Sige. Ano ba kay, bakit silupin dito tayo? Ako pa isugong silupin. Hilom lang oh. Gara. Minana pag isang puli, pang ginamit, bakit na pa may daghan. Agay. Buwag dito. Chef, may anak si Raymond nga. Mag-boxing ka mo ni Friendship Day na ito. Tutuyo na ko na, hayang. Patutuyo na lagay Patutuyo na lang. Kinis indag sa prinsip, pero gano'n magdaya man yun. Sige, roy away. Ano ko, bridesmaid. Na bridesmaid. Ako'y patutuyo sa tuto ni Kupos. Daday? Ako'y patutuyo sa tuto ni Kupos. Sayang. Paano gani? Ang katong tenga natin. Anak pa mo, pila na sulod? 1 point milk. 1 point milk. Ay nako. Nanoy. Wala siya ito sa abdomen. Hala! Sa galarga na ang motor. Aray, Ay gadina ko to nila gid. Ganda mi nga lagay. Ini ang pagilom na Jerilyn. Ngana siya nga. Pagkilom na Barcelona. Ngana man siya nga. Okay. Mga buwa. Kiligan na gini mga buwang-buwang makakita gwapo. Ayun mo na kay naibil. Ha?
Saan, day? Giingnan kita yung giwan ganana di kanang kinaay. Bildo. Oh ako. Ay ganana kinagi bildo siya. Ay, ako nasamad na pug ko ayan naman. Tara. Ay, si Prince. Saan si? Uklabang panty chef, dako kay samad. Nang liki gyud ang init. Buwang mo ka na. Day, nasama na ito kaniyang bildo? Kay Day. Oo niya. Pagsama, digay na no, si Prinsip. Si Prinsip, nasama po. Nasamad po si Prinsip Day. Asa dito? Oh, dito. Uklabang panty chef. Dako kay samad. Kita ng atay-atay. Chef! Ano ba? Prinsip niya. Anduan dito, tara. Anduan dito mga kapaborito, tara. Sugbag, kuhan. Sugbag isda. Tali dire Prinsip. Jirilin. Na. Jirilin. Jirilin. Alit, tambalan na ito. Wala, tambalan na itong samad. Nasama di kaganina, wag ka nagsaba. Nakita na ba itong atay-atay? May dali. Aga na buang, madyo ka na eh. Aga. Ano man to, nagdugo-dugo ba yan, no? Oh, na. Uy, nana, Prinsip. Yan. Kapag dali. Oh, nasali ka, natambalan na ito na, kaya nagpalit mig bitadain. Lagay bitadain. Dali, patuluan na imong kuan samad. Gawas daw ang kanang kuan atay-atay. Kasi nakuag samad. Kasawit. Isa to nasama dito, Bildo, ganyan. Nakukig samad dahil. Ano kay gani yun? Diri o, gano'n. Oo niya. Ang kaprinsip, wala di ka uli. Ay, kaprinsip. Ang imo, beto. Kaya ato na samad diri. Si prinsip, ano samad? Dugay naman ang kaprinsip. Dadala lang gini ang samad. Nanggawas ang atay-atay. Ay, pila ko, si Inday, ka na mangi si Prinsip, makakita si Inday, kaya ngalang tabal, ngalang ka. Ay, nga naman na inyong kamot, golding ounce pa mo. Murag lahi naman. Murag lalaki, magkaday. Agay, gino. Panilap ko niyang kuwan. Ay! Panilap, kasamad man na. Hunaran, ay. Pero alam mo yun. Pero ikaw man natin gulat siya, samad. Oh, yun na ko, tambalan na tayo mo samad. Umanay kaulian, nagawas na ng atay. Agay, gino. Sa dahon nga laya, iyang amigo nagpinagilis ng namahibutang. Masakit iyang dugan, kay tugay na daw siyang wala ka rapapam-pam, rapapam-pam-pam, rapapam-pam-pam. Dako iyang tiyan abot sa dalong yan, rapapam-pam-pam, rapapam-pam-pam. Ikan sinaiyahan, sila krisis, di natin tuod at tinudan. Panagagong kutinigini sa wala lingi-lingi sa tuog. Abat lang gamay kaday. Rapapam-pam-pam, rapapam-pam-pam. Dako iyan abot sa dalong yan, rapapam.